tanang panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat kapitulo 14 bersikulo 8 hangtod sa 18. Ang giingon diri: didto sa Listra may bakol nga sukad pa sa iyang pagkatawo, dili gayud makalakaw. Namati siya sa gisulti ni Pablo, mitutok si Pablo kaniya ug nakita ni Pablo nga may pagtuo ang bakol ug tungod niini mahimo siyang ayuhon. Busa sa kusog nga tingog miingon si Pablo, tindog. Milukso ang bakol ug naglakaw-lakaw. Sa pagkakita sa mga tawo sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila sa ilang pinulungang Likaonianhon. Nanaog ang mga Dios sa dagway sa tawo, ug ilang gianggaag Zeus si Bernabe ug Hermes si Pablo, kay siya man ang tigpamaba. Ang templo ni Zeus atua sa gawas sa lungsod, ug ang pari niini nagdalag mga baka ug mga bulak ngadto sa ganghaan. Buot niya ug sa mga tawo nga ihalad kini ngadto sa mga apostoles. Sa pagkasayod ni Bernabe ug ni Pablo sa buot nilang buhaton, gigisi nila ang ilang mga biste ug midagan ngadto sa taliwala sa katawhan ug misinggit, mga higala, nganong nagbuhat man kamo niini? Mga tawo lamang kami sama kaninyo. Mianhi kami sa pagsangyaw sa maayong balita aron biyaan ninyo kining walay hinungdan nga mga butang ug mudangup kamo sa buhing Dios nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaa niini. Gitugutan niya kaniadto ang tanang katawhan nga magtuman sa ilang gusto. Apan kanunay siyang nagpamatuod sa iyang kaugalingon, pinaagi sa maayong mga butang nga iyang gibuhat ug naghatag siya kaninyog ulan ug mga panahon nga abunda sa abot ug gihatagan kamo niyag pagkaon ug gipuno ang inyong kasing-kasing sa kalipay. Apan bisan pa sa ilang gisulti, naglisod gihapon sila pagsanta sa mga tawo sa pagdala og mga halad ngadto kanila. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Sa atong teksto karon mga kahigalaan, giimbitar kita ni Lucas nga atong tan-awon ang pagkapareho sa pag-ayo ni Pablo sa bakol didto sa Listra ug sa pag-ayo ni Pedro sa bakol nga tawo didto sa templo sa Jerusalem sa buhat kapitulo 5. Kadtong mga bakol nga ilang gipang-ayo, parihong bakol gikan pa sa tiyan sa ilang mga inahan. Parihong si Pedro ug si Pablo mitutok og duro sa mga mata sa mga bakol nga ilang gipang-ayo. Ug sa dihang naayo na sila,
Pariho silang milukso-lukso sa kalipay. Ug labaw sa tanan, mga kahigalaan, ang mga tawo nga nakasaksi sa duha ka managlahi nga higayon sa kaayuhan, parihong nakaingon nga ang gahum ug abilidad sa pag-ayo ni adtong mga bakula gikan kuno sa mga apostoles. Mao nga ang parihong reaksyon ni Pedro ug ni Pablo, mao ang pagbadlong sa mga katawhan. Tungod kay dili pinaagi sa ilang gahom, nakaayo sila og mga balatian. Usbon ko, dili pinaagi kadto sa ilang gahom, wala sila'y gahom, kundili pinaagi lamang sa gahom sa Ginoo. Ug parihong nagpanglihok ang balaang espiritu sa mga ministeryo ni Pablo ug ni Pedro, buti pasabot, equal ang ilang autoridad isip mga apostoles. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang mga ilustrasyon nga nagpakita nga ang kalag sa katawhan patay diha sa kasalanan. Ikaduha, ang mga ilhanan sa mga tinuod nga mga sulugoon ni Kristo. Mudangat na kita sa unang punto. Ang mga ilustrasyon nga nagpakita nga ang kalag sa mga katawhan patay diha sa kasalanan. Unsa man ang pinakaunang ilustrasyon? Well, ang pinakaunang ilustrasyon mao ang bakol mismo. Ang atong teksto wala nagsulti kanato kung ang pag-ayo didto sa Listra nahitabo ba didto sa sinagoga o sa gawas sa sinagoga. Apan ang baga nga numero sa mga pagano nga atua didto sumala sa bersikulo 11, nagpakita kanato nga ang maong okasyon nahitabo sa publiko nga lugar. So samtang nagwali si Pablo, usa sa iyang mga tigpaminaw, usa ka tawong bakol, sukad pa sa iyang pagkatawo, mo kini giingon sa atong teksto. So basin og mao kadto ang iyang pwesto sa pagpanglimos, gipas-an lang siya og gibutang didto kada adlaw aron magpalimos. Na ako'y mga nakit-an nga makalilimos nga dili sila makahimong mulakaw, adunay nagpas-an kanila ug nagbutang kanila sa ilang pwesto sa pagpanglimos. I could imagine nga mo kadtoy sitwasyon ni adtong bakula. Didto nagwali si Pablo sa lugar sa gilimusan or gipalimusan ni adtong maong bakol. Mga kahigalaan, ang kahimtang ni adtong maong bakol, usa ka tataw kaayo nga ilustrasyon nga nagpakita sa kahimtang sa kalag sa matag tawo nga gipakatawo ni ining kalibutana. Ang tanang tawo dinhi sa kalibutan matud pa sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 5, patay sa ilang kalag. Dili sila makakita ug makasabot sa mga espirituhanong butang tungod kay patay man ang ilang espiritu. Sama sa bakol didto sa Listra, dili magamit sa mga tawo ang ilang espirituhanong mga tiil aron muduol kang Hesus. Tungod kay bakol man sila sa ilang espiritu, sukad pa sa ilang pagkatawo. Kinahanglang adunay magdala kanila ngadto sa tiila ni Kristo, tungod kay dili sila makahimo niini sa ilang kaugalingon. Ang pangutana, kinsa man ang adunay katakos sa pagdala kanato ngadto sa tiila ni Kristo? Ang tubag, makita nato sa Juan kapitulo 6, bersikulo 44, paminawan ninyo mga kaigsuunan. Juan kapitulo 6, bersikulo 44, ang giingon dire, walay tawo nga makaduol kanako, gawas kong ipaduol siya sa akong amahan, nga nagsugo kanako, ug ako siyang banhawon pag-usab sa katapusang adlaw. Ug gisumpayan pagayod kini ni Jesus sa bersikulo 65 nga nag-ingon, mao kini ang hinungdan nganong giingnan ko kamo, nga walay tawo nga makaduol kanako, gawas kong itugot kini sa amahan. So ang buti pasabot ni ini mga kahigalaan, wala gayoy katakos ang tawo sa pagduol sa Dios, gawas lamang kung gamhan siya sa Dios. Ug ang doktrina nga ang tawo walay abilidad sa pagduol ngadto kang Hesus, sa iyang kaugalingong katakos, gawas lamang kung gamhan siya sa Dios Amahan, pinaagi sa paglihok sa balaang espiritu. Mao kini ang katarungan nganong ang mga magtutuo
muhatag sa tanang himaya sa Dios sa kaluwasan nga ilang nadawat. Walay ikapasigarbo ang tawo. Kung atong masabtan kini mga kaigsuunan, walay hinungdan nganong dili ta magpasalamat og duro sa atong Dios og manluluwas. Apan asa nagsugod ang pagpanglihok sa grasya sa Ginoo sa mga tawo nga iyang pagaluwason? Well, nagsugod kini kanunay sa pagpamati sa pagwali sa Ebanghelyo. Ang giingon sa bersikulo 9, namati og duro ang bakol sa mensahe nga giwali ni Pablo. Ug samtang namati siya, gitamnan sa balaang espiritu ang iyang kasing-kasing ug pagtuo ug pagsalig kang Hesukristo. Di ba ang giingon sa Roma Kapitulo 10, versikulo 17, ang giingon didto, ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Faith comes from hearing, and hearing by the word of God. Mao gayud kini ang nahitabo sa maong tawo sa atong teksto, mga kahigalaan. Sa pagtutok ni Pablo kaniya, nakita ni Pablo nga aduna siya'y pagtuo kang Kristo alang sa iyang kaluwasan. Ang pagtuo sa maong bakol, naglangkob na sa tanang sulod sa Ebanghelyo, sumala sa giwali ni Pablo, nga ang Dios balaan, ug ang tawo makasasala, ug nahailalom sa tunglog kapungot sa Dios. Apan si Jesus, nagpakamatay didto sa krus alang sa kaluwasan sa mga katawhan, ug nga maangkon kining maong grasya sa kaluwasan, pinaagi sa paghinulsol sa mga sala, ug pagsalig sa dugo ni Hesukristo nga igo ng bayad sa tanan tang kasalanan. Nagtuo ko nga giwali pod ni Pablo ang pagkabanhaw pag-usab ni Jesus gikan sa mga patay, ug nga karon naglingkod siya sa iyang trono ingon nga hari, ug mubalik siya pag-usab aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Ug nga karon available pa ang grasya sa kaluwasan nga madawat sa tanang mutuo kang Hesus, ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Mao kadto ang unod sa Ebanghelyo nga giwali ni Pablo. Giunsa man ako pagsayod nga mao kadto ang unod, tungod kay gitandi nato kini sa mga wali ni Pablo sa uban pang mga kapitulo ug sa mga sinulat ni Pablo nga mga balasahon sa Biblia sama sa Roma, Korinto, Epeso ug uban pa. Ug katong maong unod sa giwali ni Pablo, gidawat kadto sa maong bakol, pinaagi sa pagtuo. Ang pisikal nga kaayuhan ni adtong maong bakol, mga kahigalaan, bonus na lang kadto. Gitugot kadto sa Dios nga mahitabo aron makuha ang atensyon sa mga katawhan ni adtong lugara. Aron ilang makita nga si Jesus dili susama sa ilang mga Dios-Dios. Si Jesus buhi ug bugto nga Dios, gamhanan sa nga tanan sa pagluwas, ug gi-illustrate sa Ginoo ang iyang gahom sa pagluwas, pinaagi sa iyang pag-ayo sa maong bakol. Ug dili sila makadinigar ni adto nga milagro, mga kahigalaan, tungod kay nahibalo ang tanan nga kadtong maong tawo bakol na sukad pa sa iyang pagkatawo. Apan karon naglakaw-lakaw na. Ang ikaduhang ilustrasyon nga nagpakita nga ang kalag sa mga katawhan patay diha sa ilang kasalanan, mao ang gahi kaayo nga debosyon sa mga tawo didto sa tinuuhang pagano. Atong basahon ang bersikulo 11, ang giingon dire, sa pagkakita sa mga tawo sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila sa ilang pinulungang likaonianhon. Nanaog ang mga Dios sa dagway sa tawo. Grabe no? Klaro ba kayo sa wali ni Pablo nga nagwali siya mahitungod kang Hesus? Apan sa pagkakita sa mga tawo nga ang bakol naglakaw-lakaw na, imbis nga muila sila ni Hesus, ingon nga bugtong Dios ug manluluwas, si Pablo naman hinuon og si Bernabe ang ilang gipaka-Dios. Tinuod gayod, mga kahigalaan, gawas lamang kung ang balaang espiritu maghatag og kinabuhi sa patay nga kalag sa mga katawhan,
Dili gayod nila masabtan ang mensahe sa ebanghelyo mahitungod sa grasya ni Kristo. Bisan pagkapila kalibo pa kining iwali ngadto kanila. Again, ang Dios lamang ang makapabuhi og utro sa patay nga mga kalag sa mga katawhan. Walay gahom ang mga magwalali sa pagbuhat niini. Mao nga kung adunay maluwas sa among pagpangwali mga kahigalaan, ang dungog ug ang himaya dili alang kanamo, kundili alang lamang sa Dios. Kung atong basahon ang bersikulo 12 ug 13, aduna pay padugo nga gihimo ang mga pagano didto. Naghalad pud sila og mga baka ug turo. Awatiro gayud kaayo si Satanas, maayo gayud kay muawat, musumay-sumay. Naapod siya ay kaugalingong version sa blood offering. Limbungan siya mga kahigalaan. Makapakita gani siya ingon nga anghel sa kahayag. Karon, daghang mga mini nga mga magwalali. Nga Biblia pud kuno ang ilang gigamit sa pagwali. Apan gituis nila ang nahasulat sa Biblia aron ibayaw nila ang ilang kaugalingon. Unsaon man nato sa pag-ila sa tinuod gikan sa mini nga magwalali. Well, matud pa ni Jesus, mailhan nato sila pinaagi sa ilang bunga. Hinaot nga hatagan kita sa Dios og kaalam sa pagdetect sa mga mini nga magwalali. Karon sa sugilanon sa atong teksto, patay gayud kaayo ang kalag sa mga tawo. Tungod kay bisan og gibadlong sila ni Pablo ug ni Bernabe nga dili sila pagasimbahon, tungod kay tawo lamang usab sila nga susama kanila. Gahi gihapon kaayo ang ilang salabutan. Padayon gihapon nilang gisimba si Pablo ug si Bernabe. Ug wala kini kalainan sa mga tawo karon nga nagsimba sa mga Dios-Dios, mga kahigalaan. Bisag unsaon og pasabot kanila nga ang Dios lamang ang atong tawgon sa mga pagampo, padayon gihapon sila sa pagtawag sa ubang mga ngalan sa ilang pagampo. Gani hangtod karon, aduna gihapoy mga deboto ni San Pablo na kung buhi pa si Pablo karon, magsakit gayod ang iyang dughan nganong siya man ang simbahon sa mga tawo. Nga tawo raman siya nga susama kanato. Sa akong kabahin mga higala, dili gayod ako mutawag kang San Pablo sa akong mga pagampo. Tungod kay dili siya kasabot sa akong pinulungang Bisaya ug English. Wala gud siya kaari sa Pilipinas. Wala pud siya kaadto sa Amerika. So dili siya kasabot og English ug Bisaya. Apan kung nagtuo mo higala nga kining mga santos nakasabot sa atong pinulungan, inyo na silang gipakadiyos. Apan wala na ilain pang adunay gahom sa pagsabot sa tanang pinulungan sa tibuok kalibutan. Ang Dios lamang ang adunay gahom sa pagsabot sa nagkalain-laing mga pinulungan. Bisan pag magdungan tang tanan og sangpit kaniya, dili siya maglibog. Siya lamang ang Dios. Mao kini ang kamatuoran. Apan sa gikaingon ko na, bisan pag unsaon sa pagpasabot namo ang kamatuoran ngadto sa mga katawhan, kundili ablihan sa Ginoo ang kasing-kasing sa mga naminaw, dili gayod nila kini masabtan ug dili gayod nila kini dawaton. Hinaot nga ablihan sa Ginoo ang kasing-kasing sa mga naminaw karon. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang mga ilhanan sa tinuod nga mga sulugoon ni Kristo. Makita nato kini nga ilhanan sa kinabuhi ni Pablo ug ni Barnabas. Imbis nga malipay sila nga sila ang gidayig ug gipasidunggan sa mga katawhan didto, nasubo kaayo sila ug ilang gibadlong ang mga katawhan. Mga kaigalaan, ang tinuod nga mga sulugoon sa Dios, dili gayod komportable kung ibayaw sila sa mga tawo, imbis nga ang Dios ang ilang ibayaw. Gani sa walay pagpanuko, gisulti ni Pablo kanila nga ang ilang pagano nga tinuuhan, walay hinungdan ug dulumtanan at tubangan sa Ginoo. Apan adunay kapasayloan sa Dios kung mutalikod ang mga tawo sa ilang mga hiwi nga tinuuhan ug muila
ug musimba sa tinuod nga Dios. Matud pa ni Pablo, nagpasensya lang di ay ang Dios sulod sa taas kaayong panahon sa mga katawhan nga nagtuman sa ilang gusto. Apan nagsugo ang Dios sa tanang katawhan karon nga maghinulsol ug muila kaniya ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Ang pasensya sa Dios, ang pagpailob sa Dios mga kahigalaan, dili mulungtad hangtod sa kahangturan, adunay utlanan kining tanan. Kay adunay gitakda ang Dios nga adlaw sa paghukom. Diin ibubo niya ang kinatibuk-an gayod nga tunglo niya ngadto sa mga tawo nga wala muila kaniya. Higala, ayaw ninyog abusahi ang pailob sa Ginoo. Hinulsuli ang imong pagsimba sa mga Dios-Dios ug alagari karon ang bugtong Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Basin og nakaingon ka nga, sa una rang ginawali nga ang paghukom taliabot na. Pero nganong hangtod karon wala pa man be. Higala, ayaw ug hagita ang Ginoo. Kung dili pa karon ang schedule sa adlaw sa paghukom, pwedeng karon na ang schedule sa imong kamatayon. Pwedeng muhukom na ang Ginoo nga bugtuon na niya ang imong kinabuhi. Ug moatubang ka na karon sa iyang trono aron manubag sa tanan nimong binuhatan. Ang giingon sa Hebreohanon 9:27, as it is appointed for man to die once, and after that to face judgment. Magpasalamat ka, higala, tungod kay wala pa giputol sa Ginoo ang iyang pagpailob kanimo. Tungod kay buhi ka pa karon. Pwede ba yaunta nga namatay ka ni adtong miaging semana ug miatubang ka na sa paghukom sa Ginoo? Apan buhi ka pa karon. Available pa ang grasya sa Dios alang kanimo. Duol kaniya samtang aduna pay higayon, higala. Kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Wala ba nimo makita nga ang Dios nagsilot na sa mga katawhan from time to time? Gani, bisag karon, nagsilot na ang Ginoo. Daghan na kaayong mga garbuso nga mga katawhan nga gipahagba sa Ginoo. Tungod kay wala sila muila kaniya. Daghan na kaayong mga makihilawason nga mga katawhan nga sa ilang kagahi gibugto na sa Ginoo ang ilang kinabuhi. Mao nga hadlo kaayo kung maputol na ang pagpailob sa Ginoo sa imong kinabuhi, higala. Samtang wala pa kini mahitabo, pag hinulsol sa imong mga sala, ug salig kang Hesus lamang alang sa imong kaluwasan. Andam si Hesus sa paghugas kanimo, paglimpyo kanimo, bisan pag-unsa ka ito mang imong mga sala. Dili kawang ang dugo nga giula ni Hesus didto sa Kalbaryo. Tungod kay ang maong dugo mao ang makahugas sa tanang sala sa mga mutuo ug musalig kaniya. Dalaygon ang iyang ngalan. Hangtod dinhi na lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa, tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa.
kamatayan, ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan. Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa sa harapan ng Diyos. Ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Efeso Kapitulo 2. Kaniadto, patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagkamakasasala. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawalangan, ang espiritu nga mao'y nagmando sa mga tao nga misupil sa Dios. Kaniadto, kitang tanan sama kanila, nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon ug sa mga pangandoy sa atong lawas ug hunahuna. Busa tungod sa atong tawhanong kinaiya, gikaligut-gutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. Apan dako kaayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Bisan gani nga kaniadto, patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo, aron maghari uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini sa Dios aron sa umaabot nga mga panahon, ipakita niya ang naghingapin niyang grasya diha sa kaayo nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Mga binuhat kita sa Dios, ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus, aron magbuhat kita sa maayo nga mao'y iyang tuyo alang kanato. Hinumdumi nga kaniadto, kamong mga dili Hudiyo makasasala, nga matud pa sa mga Hudiyo dili tinuli, kay sila gud nga mga Hudiyo nag-ingon man nga sila tinuli, nga sa ato pa gituli sa tao. Kaniadto nahimulag kamo kang Kristo, kay mga langyaw man kamo, ug dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala kamoy bahin sa mga kasabutan nga pinasikad sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo niining kalibutana nga walay paglaom ug walay Dios. Apan karon nahiusa na kamo kang Kristo Jesus. Kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Kay si Kristo gayod mao ang atong pakigdait. Gihimo niya ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo nga usan na lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang kamatayon, giguba niya ang paril sa panagbingkil nga nag-ulang kanila. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan niini aron gikan sa duha ka kaliwatan mahimo ang usa ka bag-ong katawhan ug sa ingon makab-ot ang pakigdait.
Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, giusa kita niya diha sa usa ka lawas, ug gipasig-uli ngadto sa Dios, ug sa ingon ni ana, gitapos niya ang pagdinumtanay. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.